Ikanta rin sa isaad sa Diyos na yuta para nimo. Amen. Nakapagyapo nila ang mentality. Okay, lingi ay mong tapad. Ina nga, dili na yun noon ka ihiptohanon. Amen. We have been talking for the past 3 Sundays about Israelites being delivered from Egypt, then the journey to the wilderness, and then going into the promised land. Diba? So, atong nahisgutan that the Israelites were delivered out of Egypt, but while they were journeying, no, nakagawas na sila sa Egypto pan sa ilang pagbiyahe, naapagyapon nila ang mentality. And then we know that God doesn't want us to have the Egyptian mentality, but He wants us to live in freedom dito sa promised land. Diba? Nakaka na to? So, being delivered is getting out of Egypt physically. But being in freedom is getting Egypt out of their minds. Nakuha na to? So, ang pagkahigawas nila sa Ehipto, mao kadto ang physical nga paggawas nila gikan jud sa yuta nga Ehipto. Apan ang pagpuyo diha sa kagawasan mao kana ang pagkuha sa mentalidad or panghuna-huna nga Ehiptohanon gikan sa ilang utok bisag wala na sila sa Ehipto. And then we were talking about how relevant that is sa ato ang Christian life. That many people, they just change churches, but their mentality is still kalibutanon. Nakagawas na sa kalibutan, pero ang batasan o ang kinaiha, kalibutanon Japon. Mentality sa Egyptian. So God wants us to dwell dito sa katong dire, promised land, that we are free. Free from the Egyptian mentality and free to live in the promises and plans and purposes of God sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. So, gikanta rin sa Egypt, unya wilderness, unya promised land. So, Egypt, wilderness, promised land. Okay. So, karon kay naa naman ka sa promised land, atong isgutan kung unsay imong himuon diha. Because I tell you, promised land is a new territory. Okay? Hinay mong tapat, new territory. Usa ka bag-ong teritoryo. Okay, so bag-o na ning teritoryo ni. Mura ba ni og gikan kag Pilipinas, adto kag China, o ya adto na kag Amerika. Bag-o na pud nga teritoryo. So karon ug unsay ni work dinhi, ug unsay ni salir dire klases panginabuhi, sistema sa kultura, dili pwedeng dadon nimo dire. Kano to? Kay klaro nga kani dili gyud ni pareha dire. Kung ang imuhang kultura or estilo sa kinabuhi nga naas Ehipto dalon nimo sa promised land, dili gyud na siya pwede. Mura na og nagdala ka og bulad sa Pilipinas imong giluto sa Amerika unya mag-expectar ka nga ang Amerikano ganahan. Nakuha na to? Di ba? So kinahanglan nga dunay bag-o dinhi nga mindset unya duna po'y mga kinahanglan nga mga prinsipyo nga ato ang tumanon o ato ang i-observe aron nga ang freedom sa Ginoo ato gyud nga ma-experience ilalom sa promised land. Okay na? So karon, ang promised land is a land nga unsa tay gingon sa Ginoo? Flowing. Okay. Flowing with milk and honey. Okay.
Nakaila ko sa pila ka mga couples nga ang ilang tawgan ay honey. Milk and honey. Ang promised land usa ka liyuta nga gaagas or gaawas or gatubod ang milk and honey. O di ba? Pagkatamisa kayo, nindot dili. Nindot. Unya, grabe po ni katambok ang yuta. Okay. Fertile kayo. Kung naay tipasi sa humay matagak, di na kinahanglan itanom, buhi yun diretso. Ingon ana siya ka blessed. Ingon ana siya ka tambok. Moni ang yuta nga giandam sa Ginoo para sa iyang mga kaanakan nga Israelites. Maayo ba ning planoha or dili? Maayo, inay mong tapat, maayo ang plano sa Ginoo. Pero gapasabot ba tungod kay nagtubod ang milk og honey and the land is fertile nga wala na katunan ang mga Israelita? Dili, naagyapon sila'y katunan. So karon kung unsay gikatunan sa mga Israelita, ato apod nga katunan. Amen? Kay kung unsa ning mga prinsipyo dinhi, this is also talking about our Christian life when God has delivered us from the world and He has translated us into the kingdom of His dear Son. And we need, because this is a new territory, we need to learn and we need to have those principles from the Bible kung unsa ni. Amen? Promise you nga, dadon mo na ko sa usa ka dapit nga naagid tay makatunan. Deuteronomy chapter 28. Sugod ta sa verse 8. The Lord shall command the blessing upon thee and thy storehouses, and in all that thou sittest thine hand unto, and He shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. Kay English amro matag naa sa England ani. Dirin lang ko sa ako awe. New King James Version. 8. The Lord will command the blessing on you in your storehouses. Ang Ginoo musugo sa mga panalangin diha nimo og sa inyong mga tigumanan o kining mga budiga ba? Suguon sa Ginoo ang mga panalangin. And in all which you set your hand, and He will bless you in the land which the Lord God is giving you. What land? The land of promise. Matod pa dito, panalanginan ka sa Ginoo in the land which the Lord your God is giving you. But pasabot, God has in store a blessing for each and everyone nga maabot diha sa iyang gisaad. Amen. So, unsa ka ni? Sugoon ang Ginoo. Ganahan mo ang Ginoo mo'y manugo. Di ba? Ang iyang sugoon, dili ikaw, kundi ang iyang sugoon ang panalangin. Inay mo tapad, ang Ginoo manugo sa panalangin. The Lord, 9, the Lord will establish you as a holy people to Himself, just as He sworn to the Lord your God, to you, if you keep the commandments. Okay. Keep. Parang maingon, keep. Keep or learn. Okay? The commandments, the commandments of the Lord your God and walk in His ways. Okay, dire na ta. Not walk according to the Egyptian ways, but walk in accordance to His ways. Okay. Unsay lyrics sa kantang This is my desire sa katapusan? Lord, have your way in me.
So you need to walk. Ang requirement is you need to walk in His ways. Verse 10. Ngayon din eh. Then all peoples of the earth shall see that you are called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you. And 11, and the Lord will grant you plenty of goods in the fruit of your body, in the increase of your livestock, and in the produce of your ground, and in the land which the Lord swore to your fathers to give you. The Lord will open to you His good treasures, the heavens, to give you the rain to your land in its season, and to bless all the work of your hand. You shall lend to many nations, but you shall not borrow. Ganahan mo, anak? Lami, biya kainis Bisaya. Ikaw na daw ang hulam o dili na ikaw ang manghulam. Panalanginan sa Ginoo ang tanang buhat sa imong mga kamot. Amen. Paulanan sa Ginoo ang inyong yuta sa panahon sa ting-ulan. Panalanginan ang tanan ninyong mga buhaton. Amen. Basta naa kadrisa, gisaad sa Dios nga yuta para nimo. Amen. So, keep His ways. Pastor, sa ato pa, tuman gyapon das balaod. No. This is the thing ganahan imon sa ganahan sa Dios nga imon nimo. Sa diang naa kadto, you need to learn because this is a new territory. Mabitaw nga sa Romans 12, ingon ang Ginoo, you need to renew your mind. Kinahanglan imo ang bag-on ang imong paghuna-una because gi-out na kaniya dinhi and you are now here. Nakaila na kaniya and He has a plan and a purpose. Now, pag-abot dire sa mga Israelites, pag-abot nila dito, niingon dire ang Ginoo nga He will bless, no? Atod pa niya rin. Sa 11, the Lord will grant you plenty of goods in the fruit of your body, in the increase of your livestock, and produce of your ground. Imagine that. Ang isgutan sa Ginoo pag-abot dire, agriculture yapon. Di ba? Agriculture, dili IT, dili agriculture. Ingon ang Ginoo, panalanginan ako ang inyong mga binuhing baboy, manok ug uban pa. Tanan ninyong livestock. Unya, niyo pa ng Ginoo, and the produce of the ground. Produce. Or, unsa ibot pasabot ani? Abot sa inyong yuta, sa inyong uma. So karon, sa ato pa, naagiday gapon katunan ang mga Israelita. Kay kung dinhi, nagsige lang sila himo og bricks, nagsige lang tukod kunon sa itulukoron sa Ehipto. Dire nagsige lang sila dawat kuno sa milagro, nakuha na to? Dire man to milagro sa wilderness, dire sila nakakita og mana, dire sila nakakaon og buntog, dire sila nakakita nga ang Red Sea na buak. These are the times of great miracles sa ilang kinabuhi. But God doesn't want them to stay just in the miracle phase. Ganan ang Ginoo nga muari sila dinhi. O dire, sa miracles nga time dire sa ilahang kinabuhi, kung imong tanawon, it was great, baling ninduta. But God wants them to learn and to enter sa land nga gaflow ang milk ug honey. But dili sila moadto ditong maglingkod lang, unya magngangalang, kundili God is instructing them nga fertile ang yuta. You need to do something. Kung gupugas ka na kay anihon, kung mamuhi ka na ay panalangin sa Ginoo sa imong pagabuhaton. Nako na to? Buot pasabot, ang plano sa Ginoo, dadaon ka niya gikan sa Ehipto, paagion ka na sa mga milagro, apan ganahan ang Dios nga dinhi, dili lang kay milagro ang imong makita, kundi makita nimo ang pabor sa Dios sa imong kinabuhi. Pabor man na sa dihang
Mutanom ka, o niya ang uban, walay abot, pero ikaw naa, pabor na sa Ginoo. Amen? Sa diyang magnegosyo ka, o niya ang uban, walay abot, ikaw naa, pabor gyapon na sa Ginoo. Kuha na to? So kung atong tanawon din karon, there is something about this nga we need to learn. Because God wants us to be in the land of promise. But God has ways that we need to learn. Inay mong tapad, andam na kamukaton? Murag yung di mo andam mo katon, kay nahilo man mo pag-ingon na nako, andam mo katon. Genesis chapter 1, verse 29. Lato na to ang Bible show. Unya, miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom. Unsay gihatag? Unsa? Matang sa? Ano lang ninyo ng Ginoo nga gihatag nako ninyo ang tanang matang sa bato. Ay bulawan dia, na ay aluminum dia, na ay basta lahi-lahing mineral da nganong tanom. There must be something, di ba? Gihatag nako ninyo ang tanang matang sa tanom nga may Pastor, murag kabalo ng gugasan apa ingon? Kainom do mo and daron sa tuig 2020. Unsay akong ingon? Itudlo nako ni entrada of katapusan. I am sticking true to my word. Binhi og ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Kaingon ta nga tanom nganong dili ra bunga ang gihatag. Nganong napag-itanom nga na ay binhi. Di ba? Inay mong tapad nga nagkasabot na ka. Why? Because people who are in the land of promise know how to sow. Akong balikon. Ang mga tawong nakasulod na sa yuta nga gisaad sa Ginoo, kabalo na mo pugas. Saan man mo pagpugas diri sa wilderness? Diba? Kisa man tanong mabuhi diri. Ngabay tanong nga mabuhi diri ang desierto man wa may ulan. Ang timailan nga nakasulod na kasulando promise sa diyang naa na kay katamnan. Kahilo man ang kayo eh. Kaya ang inyong mangunguna-una, kwarta na manggudayon. Dili ni kwarta kung ibot pasabot ninyo ani. Buot masabot ba nga naagi kay ipamao kanabang naa kay magamit nga mura bang puhunan ba? Amen. Kay diri di man kakabalos diri sa wilderness, makabalos ba ka diri? Milagro ra man tanan ning naa diri. Amen. Inon tikaw kung naakas panahon sa imong kinabuhi nga sige ra kag paabot og milagro, ingnon tikaw nga basig naa mga wilderness. Kaya ang tinuod yan nga mga anak sa Ginoong nakasulod sa land of promise, naagi mga inugtanom. Kadagan na kami, no? Basig, out na nas kaikog, ha? Tinuod bitaw. Because the people nga gitawag sa Ginoong nisulod sa land of promise, naa dito'y produce. And you cannot produce if you will not plant. Amen? Ayaw tanom dire, kay dili fertile ang yuta. Pero pag abot nimo dire, slave ka dire, imong mentality, ulipon ka, di ko man anom, ulipon biya ko. Ngano man kong mutanom? Mutrabaho ra ko, pakanon ko sa amo, maayo, og dili, pahala siya. Ulipon ra man ko. Imagine pag abot nila dire, ka na mentality na aragya po. Manguhar ko tadihan, kung sa'y naadihan. You will never experience the beauty, the abundance of the promised land. Pag abot ni mo ito gidala kas Ginoo niya, you are still having the mentality of a slave. Diba? Daga mga Kristyanon, na-deliver na, kita na pong mga milagro, nakasulod na yun unta rin. Ang problema lang,
Di po kabalo mo ugmad og yuta. Brad, bakante maning ministry ha, Brad. Doon sa man, ikaw mo iko under, Brad. Dili ra ko, pastor. Simbar ako, pero dili ra ko manggilabot anang mga kuan diya. Mentality ra gyapon na sa gahulak ra unsay mo abot. Dire ang tanan nga mga Christians dire or ang mga tanang Israelita dinhi, Israelita nga katawhan sa Ginoo. Tanang katawhan sa Ginoo dire kinahanglang mukat-on ug unsaon pag tanong fertile ang yuta. Naay pabor sa Ginoo kung mulihok ka dire, diri nimo makita ang abot nga gitawag og 30, 60 and 100 folds. Nakuha na to? Dire dapit, di man kadre, dire milagro ra man gid. Dire pure milagro gyud. Nang ako mga pag-ampo nga ang tanang anak sa Ginoo makatabok ba di kan sa mga milagro paingon ngadto sa gisaad gyud sa Ginoo. Kay dire gyud ni ma-experience na to, dinhi gisugo sa Ginoo ang panalangin. Nga makakat-o na mutanom, nga makakat-o na kato dili na daw kitay manghulam, kita na ay magpahulam. Sa lain pagkaistorya, wala rin nagpasabot nga sa ato pa, pastor. Dato giday tatanan ani. Di man kinahanglan pod nga naa kay 1 million aron ka makapahulam. 20 pesos nga gihulam sa imong silingan kay wala-wala na yun sila, nakapahulam ka. Natuman ang kasulatan, di ba? Wa man pubutang ig presyo dito. Nakuha na to ang punto ani. Wala man. Nakapahulam ka og kuan sa imong silingan. Bisag pila na, buot pasabot ana. Natuman ang kasulatan diya nimo. Nakasland of promise. Pero kung ganahan jud ka, dire, naa jud ri prinsipyo nga kung mutanom ka kay fertile ang yuta, lagi kay anihon nga 30, 60 o 100 ka pilo. Mateo 13 ba, di ba? Nagkuha na to na. So if you, nganong usahay nga, kitang mga Christian, we will not really experience the beauty of the promised land because we are so afraid to sow. Hadlok tang mo pugas ba? Samot naghuman mo pugas ko sa kamilyon, ipalit og Fortuner si pastor. Ako, ginang Fortuner, oh. Manay problema. Unang usahay kon mo pugas tabi yung puta, pastor, di ako ipugas, pastor, ipalit ni tamburin. Ay yung pastor dahil walay bugas. Malungag ng tamburin. Diba? Daga na to, magbagulbol. Nga, sa ko na simbahan na, bali pong yabaga kay na ilahang tukar diha. Saba bugay na. Napay mga wire nilang sikitingog, mga grounded. Sige kag yaw-yaw, bagulbol ray na ani mo niya. Wala gid po kakapugas, bisag niyo lang ka nga. Pastor, pala nis wire, gay ga grounded. Di ba? Ningay mong tabadinan. Walay grounded sa GCM. Nako, ano ito ang punto? Ano, di ba? Sometimes, siguro tayo. Diri, sa time sa wilderness, siguro magulbol ba? Magulbol lagi na are. May pa dito sa Egypt, may pa dito sa Egypt, may pa. May pa. Tanawa to sila, sige, may pa. Nangamatay. Wakasulod dito. Di ba? Ganahan ba ka nga matay na lang ka? Di pagyapong kakatilaw sa kadagaya sa Ginoo. Di nung gaganahan ana. Amen? Pero sa hadlok punta mo pugas. Pugas na nga mas dato pa po na sa pastor na to. Ay niya mangong gitanaw si pastor may mudawat sa panalangin ba? Pero si pastor, dili man eh. Huwag nakasabot yun daan eh. Kung mupugas ka, ang mubalos ni mo, dili, ako. Ang mubalos ni mo, si Jesus. Samot na og mo require na jud og katong naay mga pastor jud nga mo require jud og ikapulo. Kulam ko ga require ninyo ikapulo. Kay kabalo man ko uban ninyo dinhi.
Ika-50 man ganin yung yatag. Ika-30, kano man kung mo-require og ika-10. Nasubra pa man ganin inyong gihatag. Kaya ug muhatag mo ika-10, nya mo opiring mo lapaw na sa ika-10 to. Na may opiring, ilan to ika-12 na to opiring. Ika-11. Ya, butang talang sa mga pastor nga mo require gyud ika-10. Butang na to. Ika-10 gyud. O sige. Nauna ka. Ika-10 gyud. Dako sa piso, gistabo sa Ginoo. Sa 10 piso sa Ginoo, luoya sa Ginoo. Sa 100, 10 ra sa Ginoo, luoya sa Ginoo. Sa 10,000, usa ka libo sa Ginoo. Usa ka libo na. Lah, dako na po dahil sa Ginoo sa 10,000 na. Sa 10 million, 1 million. 1 million sa Ginoo, sa 10 million. Luuyan ako. Asog na dayon, di ba? Kita niyo na. And sometimes, ang mentality na to, we are so afraid. Ngano, mahadlok jud ka og wala ka kasulay ka ani sa imong pinugas. Pero ginan ti ka og nakaani gyud ka sa imong pinugas, dili lang kwarta ha. I'm not talking about money. Kanang kwarta diri gamay ra kayo. Gamay ra kay nag. Pila lang guro ka percent ang kwarta ana, gamay ra kana. Og inana kataas nga ana ra siguro ng kwarta. Ngano? Diri pwede man nimo ni pugsan og oras. Time sa Ginoo, panerbisyo nimo niya. Amen? Pwede nimo ni pugsa o pwede ka rin mo pugas og mga pag-ampo nimo, imong pagserbisyo, sakripisyo nimo sa Ginoo. Gamay ra kay ning kwarta. Og imo po nang pero usay ang kwarta mo may ma-highlight good kay murag samot nag pastor niya. Si Pastor Guali ginaana kay buntis ra ba na asawa? Personal ra ba mo dayon? Wala no na dress to dako gid siguro nagpanginahanglan kay niwali naman po. Dili. Kay baron pagka-istorya mga igsoon. Ang ginawa jud ni pakyas tinuod. Wa man gyud ko gipakyas sa Ginoo, himaya gyud sa Ginoo na. And I'm no better than any one of you. Pero aw ning itudlo kay nahimo mo kuning ending gud sa atong journey. Wala pa makabantay? Di ba, ug lang gipahigawas ka sa Ehipto. Praise the Lord. Pastor, Ehipto na ko sa una, grabe na ko palahubog. Karon dili na ko palahubog, ibag-o na gyud ko sa Ginoo, pastor. Kini testimony time ni diri sa ato. Pero God wants us to enjoy the promised land. And you cannot enjoy it kung wala kay tikaron dire. Yuta biya na. Sulay ko magkaon ng yuta, og lami ba? Dili na. Gihatagan kas Ginoo yuta nga tambok aron makakaton ka unsaon nimo pagpugas. Mo nang gitagala sa Ginoo sa ato atag sa tagsa. And sometimes sa kamuta, ako sa gyapon pugas sa gyapon dili ang imong pagpugas na ay sugo sa Ginoo ingon sa punon ako ang inyong mga kamalig. Di ba ingon siya? Punon ako tanang hikapon sa inyong kamot akong panalanginan. Pero ay arapon mo lingkod wa mo himuon. Amen. Sa pagsugod pa lang sa kalibutan, sa Genesis pa lang daan, wala pang Israelita, si Adan pa, ang gihatag sa Ginoo, dili bato, kundi tanom nga may binhi. Amen? Sa tanang hinatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, kuhain na og para binhi. Amen? You want to experience breakthrough? I-apply na Ang matag, madawat nimo kuhay og binhi. Kay kung nga ay binhi, na ay bunga. Amen. Dili man gud tawo sa imong kasabot ani kay mo usa ko ilabot ani akong pangwarta sa akong pagtuo sa Ginoo. Dili na ay labot ang Ginoo. Ana kay mo gani purpose nga nahimo kang Christian gigawas kaniya re. Gipasinati kaniya sa iyang gahom. Aron pag-abot diri makakaton ka sa bag-ong teritoryo kung unsaon nga imong kinabuhi mapalambo sa Dios. Problema mo kuna to sa ay ako abi ning kusog gigamit pastor. Dili ba ikaw ang naningkamot ani unya inig ikapulo na ko ikaw mo atong Jollibee mo palit. Usay kay ma-experience
ma-personal man gud ninyo. Kisa man po mo tudloan nimo. Di aron nga ma-enjoy ka sa imong ikanapulo. Hala pag pastor. Kay tanan nimong kahago ikaw mo ikapulo, ako man po'y pastor, ako ra pud ani. Nahala ibuhatan na. Sulay. Wala naman po na wala man na problema. Di ba? Pero ako, wala ko gakaon sa kong ikapulo, kay naapo ko giilan na mentor, dito po ko ga ikanapulo. Di ba? Ano kay kining pagprinsipyo mong sa pagpugas, mo ni naadri sa land of promise. Dili pwedeng musulod ka dito, ay tambok kang yuta, praise the Lord, kanon taning yuta. Dili man ningon na. Naamang kay ipugas sa yuta aron ang imong gipugas mo bunga. Amen? Dili lang kwarta. Sa atong pagkakristohanon, giplastar ka sa Ginoo sa usa ka tambok nga yuta. Amen? Gidala ka sa Ginoo, and the land that you are standing right now is a fertile ground. Now, you need to know kung unsaon man ako pagtikad aning yuta, unsaon man ako ni pagpala, unsaon man ako nga makita nako ang abot. Ano naara ka dito, nya nagsige na kag tanaw sa uban, hala dakuan nila ani oh. Tuwan, nakapalit na po og bagong motor. Ako bike ra gyapon. Sige pagkabugto ning kadina. Pareha mo Christian, pareha mo na as promised land. Nang katanaw, la, ang motor pa man to sa tuniaging tuig, hala karon grabe. Nakapalit na mas pastor og chariot, si igsoon og chariot. Wala ko kapadungog-dungog sa mga taga-Bagakay, ha? Kabalo ko, impas na ilang chariot tanan. Ako, wala na gapon. Pero pareha mo na amo sa land of promise. Ibalo try mong kaugalingon, kay basin baya wala ka napugas. Amen? Imposible kayo ang uban gaani, unya ikaw wala. Sa may pariharaman mo. Amen? Talagsa lang mo amin lagi, basta yun. Imposible kayo nga, pareha mo gituuhan, pareha mo Diyos, pareha mo tanan niya. Ang uban gaani, ikaw wala. Imposible kayo na. Di yun tingali ka kaani, kung wala po ka, nagtikad. Amen? Wala kay gihikap sa inyong kamot. Kabantay mo, ningon ang Ginoo. Tanang hikapon sa inyong kamot, akong panalanginan. Unsa may panalanginan sa Ginoo kung uga po kay kagkamot. Nakuha na ang punto? Yan ang Ginoo. Kutob sa mahikapan sa inyong kamot. Unyawa po kay hikapan, ini mo din eh. Bisag silhig, di gani ka kahikap. Okay? Sa mga young people. Nilig ni mga young people. Sorry kayo mga young people. Nilig na sila. Samot na sunod Domingo. Pilis na silhig yan. Muna mga dagko, palitan na to nig silhig ng mga young people. No? Sa mag-ilog, yan na silang silhig. Palitag dagang silhig. Ay, makabala ka mga young people. Mamalit mo yung dagang silhig. Hikapon sa Ginoo, hikapon sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo nang ay siguro gina. Mudako ginasilhig. Ito. Lami biya kay nang nakabalo ka nga nakapugas gyud ka sa land of promise ba. Amen? Sa una, sa ngalan ni sa Bible school pa ko. Natanaw ko sa mga nag-una nako ba. Mga pastor atong panahon na natoy time nga kadang balo kaning worship team naa man gini mga problema, di ba? Bisag sa ato adre di man malikayan na ay problema. Dito po sa una sa worship team nga akong ginatabangan sa naapa ko sa Bible school. Ka problema po, so nagi time nga walay drummer, walay gitarista, napag time wala naging worship leader. Wala pa gitarista, wala pa worship leader. Nya ako atong time at 16 edad, pinduton mo kun pastor yung sige, ikaw na mag-gitara, ikaw na mag-lead. Lead pa ko niya, gitara pa ko. Kauna ako, hindi naman din. May tag-singer ko nga, extra rabi ako, wala nang gilain, pwede. Ano ba?
bitaw mo puno ari ako og wala nagilain pwede. Maorom na. Ako man ginang kuno nga dili man jud ko excellent diog kayo sa music kay mayabag man gyud no. Naa man gyud kuan. Masayop akong kamot. Ang kuno na nako. O extra ra gyud. Pero atong time imbis nga mo atras, ako una-una, sige. Ako lang gining sulayan lang ginin ako. Unya, dito na po sa pag-translate na po. Wala naman po yung makatranslate sa amo ang service. 18 pa po edad na kuwato. Unya, ningon ng Amerikano. Okay, tonight, you will interpret. Adili ito Amerikano, British di ay. Ko nga, ha? Siya, yes, you will. Tanaw po na ako. Kaya, wagi kanin ako. Nya, tanaw po niya na ako. Makaingon po ko nga. Kauna-una po siya, kaya bagi kaniya. Kana bang, to the point nga, marahab mo gibati. Nakarelate no. Sa pananaw pa lang ninyong duha, marag nagkasinabot na mo ba? Lingay mong tapad. Sa mga in love, nakasinati na sila na. Pero mo nang inanaba, ako wala ko'y salig sa kong kaugalingon. Kabalo po ko siya, wala po siya'y salig na ko. Nga, patranslaton ko niya ini kagabi wadang pagpanihapon na mo. Dito sa lamisa. Ingon ng tao. Okay, let's pray. Anak po ko dito, dungo po ko dito. Tanaw ko niya. Ano po niya? Tanaw ko niya siya. You practice. I pray. You translate. Imagine, una na kong audience sa pag-translate. Dili, tao, sudan, luto. Hinamon, bitaw na. Pero wala na ko balibari. Ako, ragay pong, sa kabalo, ko nga, wak mo, di sa salig na ko, luto niyo, ipatranslate pag yun, kisa may makasabot, luto. Diba? Pero wala na ko gitamay ang mga small beginnings. Nagmay. Gagmay binhi ba? Gi-open sa Ginoo gagmay binhi. Wala na ko damha nga years later day. Mao day itong gasa ang gihatag sa Ginoo aron ma-experience na ko ang ministry sa whole different level. Abot ko og lain-laing lugar sa Pilipinas tungod ato. Nakailan ako mga ubay-ubay nga mga bishop sa daghang mga organisasyon tungod ato nga gasa nga gihatag sa Ginoo. But it all started with luto. Di ba? Ginagmay. Wala ko'y salig na kuwap ko'y salig niya pero I saw anyway. Ako ra gyapon gitando. Abi nimo, nga ay times nga naa nakasalando promise mo pa'y pagsulod nimo. And you will see, gagmay ra man kay nimo. Unsa man oy, maura ni. Gagmay ni kayo pero inon tikaw. Do not despise small beginnings. No? Kay bisag kagamay sa liso, dako ang kahoy ana. Amen? Tanawara ko ng mangga diha. Dako kayo din ato mahalog. Pero ang liso ana usar ka buok, makumkum ra gani nimo. Amen? Makumkum pa na nimo ron kay liso pa man, pero ipugas na. Di ba kay pila ka tuig ni ana, makapasilong nakasalandong ana. Amen? Now, sa ato apod, tagsa-tagsa na ito kakinabuhi. Ayaw og tanawa or ayaw og kuana nga, ay, na ako sa land promise na bitaw ni. Ana bitaw, okay naman akong kinabuhi. Na anak ko'y Ginoo. Ayaw, ma-experience pa nimo kung you will know how to cultivate the land diha sa land of promise. Naay liso ang Ginoo sa imuha. Amen? Tagaan kaniyang binhi, imong tapad, naay binhi, ingna. Naay binhi. Now, binhi usahay ang binhi. Pagka matinud-anon. Ito lagi akong ingon nga, ako amigo, nga, 18 katuig janitor. Imagine na, no? 18 katuig janitor sa simbahan. Kada Domingo, way bagulbol. Kuan sa bangko, arin sa bangko, silig sa simbahan, magmap. 18 katuig. Kung ikaw, kung naan niya, sukad nga naay buot kang, nakay buot, mo ragi mo ministry, 18 katuig. Grabe naman na. Uman pa ito,
grabe ka, pastor. Wala gid ka nakakita, pastor nga 17 nakatuig ko. Janitor, wala. Pero pagka 18 katuig, tinuod eh. Personal na ko na yung nakaila. Bulo ka, pagsangko yun sa 18 katuig, dunay nanawag niya o niya ningon nga nagkinahanglan kog direktor sa ministry diha sa UK. Pastor niya ang gitawagan. Ingon ang pastor niya, sige, kabalo na ko kung sa'yo akong ibutang. Kung sa'yo ibutang? Ang janitor. Imagine, from janitor to director, promotion sa Ginoo. Nga naman, painful man. Nga magagamay nga ministry. Ministry raman noon ni Kenneth Copeland. Director siya sa Europe, sa UK. Imagine, no? Si Kenneth Copeland, pila kabok eroplano, anak. Sige naman ganay nagka-isyo, kay bali naging datoa. Kining mga anak sa Ginoong madato na po, magka-isyo ra gyapon. Og pobre po, isyo ra gyapon. Kay naapay Ginoo, anong pobre? Ni kadato na po, nangwarta na po. Munang ayaw gyud mo tanaw tawo, tanaw ra gyud mo Ginoo. Amen? Tinuod na. Kita nimo na, naay promotion ng Ginoo kung kabalo ra gyud ka mo cultivate sa promised land. Amen. Ayaw ko una nga. Sana man dili naay plano ang Ginoo. Usay mo i-build ra man guna sa Ginoo atong karakter kun kasaligan na batas mga butang nga iyang ipiyal nato. Sulay ra gud og pugas kung naamoy uma. Lapad kay yung uma unya sulay ra ka unya usa ka gantang ra imong ipugas. Pag tan-aw nimong naay ani di ba kay sa sunod tuig ang imong ipugas ana pwede nag duha ka gantang tunga na basbakid, di ba? Kaya nga naman, imo bang na-experience nga naagyo ay ani. Sa ato akong kinabuhi, inunti ka kung imo yung tinudon ang Dios sa pag-alagad, samot na kung gipasulod na kaniya sa land of promise, sulay ragod kung unsay makaya nimo sa pagkakaroon, tinud-a ang Ginoo, inunti ka, grabe yun ang ibalik sa Ginoo nimo. Undangon ako ni sa usa ka testimonyo. Okay ra? Testimonyo nako. Sa wala mga nakadungog ani, ako ni ipadungog ninyo gosob. Sa maipadungog ko ninyo. Sa wala pa sa nakadungog na ani, ay pasensya ira ninyo. Okay ra na. Now, kanang sakyanan gihatag sa Ginoo nato. Wala ta kaila sa donor. Di ba? Nakaila ba ta kinsa ini-donate ana sa una? Kaila ba nato? Wala ta kaila. Unsa man na? Panalangin na sa Ginoo. Pero wala na ni abot kung wala kay gipugas. Kabalo ba man na? Naapabor na sa Ginoong gibubo niya dinhi. Siya suguon niya ang panalangin. Usa na sa sinugo sa Ginoo. Nga panalangin ni abot. Dito kog Cebu, unya gi-challenge ko sa mga misyonaryo ngayon siya. Sugarol ko sa una, sugarol kayo ko, mupusta gani ko og walay klaro. Mudaog bagdili. Ako gani isugal akong kwarta sa pagka-Kristohanon ako. Akong nakaplagan nga dili man isugal pero ang tanan akong naangkon, akong ipugas niya kan Jesus. Ang wag yung ko kasulay nga napildi ko. Matod pa diyan. Nakakita daw siyang manok nga pwede niyang hatagan sa tanan niyang maabot sa iyahang kuha niya. Katudwagi ko ni pildi-pildi. Sige kikunog kadaog. Insa sulay ragod og naay usa ka na kay kinahanglan o niya. Sulay ragod ipugas ning maong binhi. Wala pa siya kahuman og wali. Ako man po i-translate niya. Sugod ng hugot sa bulsa. Ang mga tao po, sugod po panindog. Sugod po og kuan, pugas. Una na ko gamotor ra ba ko paingon. Balik para ba ko dito niya. Wala ra ba ko pang gasolina. Pero na ako, manawag akong Marlon dito sa shop kay magpakuan ako. Magpa-rescue ako diri. Nauna na ako nang plaster daan ba. So, ang nahitabo, isa, kung nakay kikinahanglan, ay anang gamay ka ng higanti yun. Isa ka ng higanti yung panginahanglan. Kana maragi imposible gani sa imong utok. Una-una na ko.
Sa man ha? Agoy kay nakahuna-una man ko. Init man kayo, gikan og Dumagiti, magmotor ko paingon og Toledo, bali maging layo kayo. Ko. Pugas bitaw ni. Nauna nako, Lord. Four wheels. Akong gibuyan ang maong binhi. Alam mo? Usa ka tuig ang nilabay. Wala pagyapoy four wheels. Kahibulungan, no, di ba? Kahibulungan. Duha ka tuig ang nilabay. Kabalo mo? Wala pagyapoy four wheels. Nisamot ka kahibulungan. Agosto, September, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Enero, Pebrero. Duha ka tuig ug tunga ang nilabay. Nakadawat kog tawag. Alas 12 sa gabi gikan sa kong amigo. Pagtan-aw na ko, usara ni. Duha ra ni ang hinungda ni. Og di ni problema panalangin kay nganong alas 12 sa gabi. Unya, pag open, pagtawa na siya, Mark, the money is ready. I will pick it up tomorrow. Pagtanaw na ko dito sa gi-screenshot ninyang kining kuan sa donor katong text sa donor ingon ito. Come to my house tomorrow. I will give the money to buy the vehicle for Pastor Mark. Okay, nakabutang. Wa ko kaila. Wa ko kaila atong kuan kaila rato niya kliyente rato niya. Pero ni abot. Do ka to igugto nga po noon, pero okay ra. Nalimot pag gani ko. Gi-remind ko sa Ginoo, naligo na ko diya na si Ara. Buntag to siya. Di ba nipugas ka? Ay tinuod mo dai sa. Ana. Ihap-ihap to. Katuig tunga tinuod. Ni abot. Ngano man? Kay kung ang Ginoo imong hatagan, di ito mapilding Ginoo og binalusay. Mo ginay sakto, tinuod gina. Another thing. Testimonyo time karon ha. Kaya akong pamatod-an ninyo ang Ginoo manugo jud panalangin. Amen? Di pa ko pastor. Edad mga 20. So mga 10 years ago. Doon ay usa ka amigo nako. Niagi og hilabihan ka challenging ang kinabuhi. Kaya ang pagkakristohanon. To the point nga murag giitsapira na siya apil sa mga simbahan nga kaila niya. Unya, niani siya sa Pilipinas. Dito misbayawan ni check-in siya sa hotel dito. Dito po ko nag-istorya ming duha. Pag istoryahay namo, ako siyang gidasig, nagmayragod nga mga pagdasig, ako siyang inang kita tanan masayo. Lahi ang imong kasaypanan, lahi po ang ako sa mata sa Ginoo walay dako o gamay, sayo para na tanan. Ang imong pinaka-importanting buhaton, maghinulsol ka, kahuman nimo ginulsol, balik ka sa imong pag-alagad sa Ginoo. Ya, kina kong giistorya, dili ni 20 edad, dili 30 edad, senior citizen na. Samtang giistorya mi duha nga, nangaon mi, nagtulo ang iyang luha, nagtulo. Orang ikumot ako akong kasing-kasing nga, nagtanaw ko sa usa ka senior citizen ng gahila. Pero, nadasig siya, unya pagkahuman, ningon siya, magamit ba ni kaning ingon ani nga mga stop toy dire kung magpadala ko ingon po ko magamit na samot nag dire ni na ipadala sa kamama kay na dikir daghan kay mga bata na mag-ilog. Sige mo balik ko dito sa gawas magpadala ko tuod man pila ka bulan ang niabot usa ka box ang niabot puno sa mga stop toy. Gidala na si dikir ni mama, dagan kayo. Kabalo makagon sa inahitabo. Gipanalanginan siya sa Ginoo, kay nipugas ko og encouragement sa iya, usa kong gigamit sa Ginoo nga, mahimo siyang madasig. Nimugna siya og usa ka charity dito sa ilahang nasod sa UK. Ang maong charity, gipanalanginan po sa Ginoo, o kining inyong nadungog nga speaker, kanang boss upat ka buok, gikan na niya. Ang para na, duha ka buok,
Naa sa marketplace ron akong gitan-aw 32,000 duha ka buok used na. Nya upat man na ka buok. Ang brand new na 100,000 kapin. Pero gihatag ra sa Ginoo, gisugo sa Ginoo ang panalangin ni abot sa GCA. Amen. Kabalo ba yun mo usa sa pinaka highlight recent lang ni. Pwede rin ako ni i-share kay ang akong purpose ani nga madasig ta nga kung naatay pagpugas, manugo jud ang Ginoo og panalangin. Usa ka kauban na to diri sa church nagkinahanglan og tabang para sa medical nga panginahanglan. Dako-dako. Mukabat og 120,000. 120,000 para sa operasyon. Balo mo kung sa'yo nahitabo? Gitagbo sa Ginoo, kabalo mo kinsay gigamit? Kato gihapon nga charity nga ako ang giistoryahan. Ang kwarta ga clearing pa sa bangko hangtod ron. Wala pa basig ugma or sa Martes pero na deposit na. Amen? Ngano man na? Because God can command the blessing. Amen? He wants us to know nga when you are in the promised land, you are in a place nga pwede kaniyang panalanginan sa tanang hikapon sa imong mga kamot. Amen. Wala pa'y napobre sa paghatag, daghanong gidato sa Ginoo. Amen. Munang i-end ang inyong tuig, sa usa ka espiritu nga dili mahadlok mo pugas. Kay kung kabalo kang mo pugas, ingon tikaw, naa kay giani ron kahibulungan, mas kahibulungan pa unya ang anihon nimo tungod sa buhat sa Dios sa imong kinabuhi. Mao ni ending sa atong journey. Kwaon na to ang slave mentality og diri ta mo focus ta diri. Unsa may pwede na atong kapugsan sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo, hala pugas. Kung pwede kang magamit sa music ministry, hala gamita, ipugas sa imong time. Kung pwede kang magamit sa maintenance sa building, sa simbahan sa Ginoo, hala. Himo ana kung pwede kang magamit sa Ginoo bisan asang dapit janitor ka man. Janitor pa karon. Pero inon tikaw sama sa kong amigo, naa siya promotion sa imuha. Direktor na pagkahuman. Ay, tuod di ay. Wala po siya nahimong director o niya janitor ra gyapon ng iyang lifestyle. Gibless po sa Ginoo. Gani wala siguro to kuha sa Ginoo. Wala to ni balik na to sa Ginoo kay sakto naman to edad. Naa na to eroplano ron, private jet. Kato ako amigo. Ingon na nakagipanalaginan. Kay abi nimo kung Ginoo gyud imo ang tagaan sa imong kinabuhi. Unsay gingon sa Ginoo? I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Amen? Na ay maayong plano ang Ginoo nimo. Tambok ang yuta. Amen? Ingnan mo tambok. Tambok ang yuta. Pero mo lagi to. Wa gyapon hinungdan bisag unsa katambok ug di ka magpugas. Munang sa katapusan ingna imong tapat hala pugas. Ay, naaday gigamit sa Ginoo. Last nga testimony. Gamiting ta atong Domingo, di ba? Itong Domingo pa no? Gana ko dito. Sige, kining sa lapa ba para sa Thanksgiving? Lapa. So wala pa i-budget para sa lapa. Ang kabalo mo kung sa'yo nahitabo? Na ini-appeal sa meeting. Online ra ni appeal. Ito. Ingon dayon nga, Pastor, ako nang para lapa. Imagine ang Thanksgiving provided na sa Ginoo. Oh, ang ato na lang nga pugsanan, ang para na lang sa speaker, 5,000 ra to. 5,000 ang love gift sa speaker, Pastor. Oo. Ngano man dako ra? Pwede man po katong mo reklamo kamo mo speaker. Gamay ra ganina, kaya ang Ginoo kung pugsanat kumupugas ta, dili gyud ang Ginoo, unsay ngalan na dili gyud siya mapilti. Amen? So, hilabihan ka maayo ang Ginoo. Journey sa promised land, abi nimo, ang highlight ani dili tong apil
experience ra tong mga milagro, mana, nabuwak ang dagat. Praise the Lord for that. Pero ang ending yun ani, yutang tambok, kinahanglan kang mopugas. Ang Ginoo nimo matinud-anon. Amen? Wala pa ko'y nakitang matarong, ingon si David, nga gipasagdan sa Dios. Wala pa bisag usa. Batanon ko kaniadto, gulang na lang kuron. I have never seen the righteous forsaken. Assurance na, testimonyo ni David. O ako po ika-testimonyo ninyo. God can do miracles. Katapusang last. 2020, year of pandemic, matod pa nila. Year of kalisod. Tinuod na feel na to na tanan. Pero tanawa unsay gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi dinhi sa GCF tanawa. Mao puning tuiga nga naka-expand ta sa Pansil. In the midst of pandemic nagtukod tag simbahan nga gi-shutdown nun ang simbahan. Pero gihimo sa Ginoo makatukod tag simbahan. Amen. Sa year sa pandemic nakapaglasta sa atong drums. Amen. Sa year sa pandemic, gipasinati ta sa Ginoo libo-libo nga mga panalangin. Inon tikaw, kung moingon ka nga lisod ang kinabuhi, inon po tikaw, yes, lisod, pero kung nakay Ginoo, kahibulungan gihapon ang kinabuhi. Amen? Hallelujah. Lord, salamat sa imong mga pulong. Samtang kami Ginoo padayon nga magapatalingog og sa among pagpugas o Dios. Among nga pagampo nga ikaw padayon nga inspire sa tagsa-tagsa kanamo. That you are there, Lord. You are not somewhere dito sa kalangitan nga naglingkod sa imong trono. Apa na ka Ginoo, nakas among kasing-kasing, nakas among taliwala. Ug kung ikaw uban namo, walay imposible o Dios. And we thank you, Lord, for those miracles that you have let us experience, O God, this year. And Lord, help us. Tudloi pa mi Ginoo kun unsaon nga kami makakaton gyud Lord sa pagpugas diha sa yuta nga tabunok Lord aside me mamunga gyud kini o Dios. Salamat sa imong mga pulong. Among giuli kanimo ang dungog ug himaya in Jesus name. Amen.